Naay mga Bible teachers nga katudlo sila nga kung dili ka makaspeak in tongues, dili ka maluwas, dili ka maapil sa rapture. Tinood ba kini? Katudlo sila nga kung ikaw mo dawat kang Kristo Jesus, ang balang espiritu mo sulod sa imong kinabuhi o mutudlo kini kanimo pag-speak in tongues. Ang tanan nga anak sa Ginoo mag-speak in tongues. So kung dili ka makaspeak in tongues, dili ka anak sa Ginoo, dili ka luwas. Tinood ba kini? Para atong masayran kung tinood ba ka na nga doktrina, atong tanawon ang 1 Corinthians chapter 12, 13 o 14. Aron atong makita kung unsa gidi ay ang doktrina mahitungod sa speaking in tongues. Kung ang tanan ba gitagaan og speaking in tongues nga gift or dili ba? O kung maluwas ba ang dili makaspeak in tongues. Now, atong basa ng 1 Corinthians chapter 12 verse 4 o 11 dayon. Ingon dere, may nagkalain-laing mga hiyas apan maurang espirituha ang naghatag niini. Mga igsoon, gisulti sa verse 4, may nagkalain-laing mga hiyas. Meaning, hiyas nga ingon ani para sa usa, hiyas nga ani para sa usa, apan maurang espirituha ang naghatag o nagbuhat niini. Verse 11, apan maurang espirituha ang naghimo niining tanan. Gihatagan niya og nagkalain-laing hiyas ang matag tao sumala sa iyahang pagbuot. So, matag tao, kitagaan niya lahi-lahi nga hiyas, lain-lain nga hiyas, imulain nga hiyas, imulain nga hiyas, imulain nga hiyas, sumala sa iyang pagbuot. Kaya balang espiritu may igsoon, naasay kaugalingong pagbuot, naasay kaugalingong desisyon, naasay kaugalingong will. O kung gusto niya nga mauna nga gift ang ihatag sa imuha, speaking in tongues, madawat ni muna. Kung kining nga gift, prophesying, ihatag niya sa imuha, na madawat ni muna, mauna imuha. Lahi-lahi nga mga gifts ang ihatag sa Ginoo sa lahi-lahi nga mga tao. So, dili ka pwede magbuot kung unsay madawat ni mo. Kung ang gift nga ihatag sa Ginoo sa imuha is prophesying, then mauna imong madawat. Kung ang gift nga ihatag sa Ginoo sa imuha is speaking in tongues, then mauna imong dawat. Dili ka pwede makabuot. Ang pastor, dili pwede makabuot nga kanagid nga gift mo imo dapat, kamutanan dapat na speaking in tongues. Kaya ang gabuot, mao ang balang espiritu. Kung kita ang magbuot, kapakita ka na, nga murag mas labaw pa kita sa balang espiritu, nga mao'y nagbuot kung kinsay tagaan niya sa iyahang mga gasa. Ikaduha, ang balang espiritu gahatag usab og lain nga mga spiritual gifts. Mabasa niyo ni sa verse 8 down to verse 10. Verse 8, ang espiritu naghatag ngadto sa usa katawo og mensahe sa kaalam, samtang sa uban naghatag siya og mensahe sa kahibalo. So, ani nga mga tao gitagaan og mensahe sa kaalam, dire sa kahibalo. Sa usa, sa other, lahi. Now, sa verse 9, usa lamang ka espiritu ang naghatag og pagtuo ngadto sa usa ka tao, samtang sa lain naghatag siya gahum sa pag-ayo sa masakiton. O, di ba? Dire gahum sa pagtuo ang isa, gahum sa pag-ayo sa masakiton, di ba? So, lahi-lahi. Verse 10, ang espiritu nagahatag ngadto sa usa ka tao o gahum sa paghimog mga milagro. Sa laing tao, gihatag niya ang hiya sa pagsulti sa mensahe sa Dios o sa lain pagayod, ang katako sa pag-ila sa nagkalain-laing espiritu. Sa usa ka tao, naghatag siya ang hiya sa pagsulti lahi nga mga pinulungan. Muna kini ang speaking in tongues. O sa laing tao, naghatag siya ang hiya sa pagsabot sa kahulugan sa maong mga pinulungan. Now, maison kapilagi balik sa laing tao, sa laing tao. Ani gitagag hiyas nga pagsabot sa laing pinulungan. Ang isa gitagag pagsulti sa laing pinulungan. Ang isa sa prophesying, ang isa sa healing, ang isa sa faith. Now, lahi-lahi og mga gifts ang gihatag ang balang espiritu sa lahi-lahi nga mga tao. Mga igsoon, dili tanang Kristohanon makaspeak in tongues. Kung basahin nimo sa verse 10, 11, 29 to 30, makita ni mo diha, dili gid tanan makaspeak in tongues. Ato namang nabasa ganiha ba? Pero itong basahan pag-usap, oh, dili tanan makaspeak in tongues. Verse 10, ang espiritu naghatag ngadto sa usa ka tao o gahom sa paghimog mga milagro. Sa laing tao, gihatag niya ang hiya sa pagsulti sa mensahe sa Dios o sa laing pagayod, ang katako sa pag-ila sa nagkalain-laing espiritu o sa usa ka tao naghatag siya hiya sa pagsultig lahi nga pinulungan. Mao na ni. Og sa laing tao, naghatag siya hiya sa pagsabot sa kahulugan sa maong mga pinulungan. Lahi-lahi. Ang balang espiritu ang nagbuot ni Ana. Verse 11,
Gihatagan niya ug nagkalain-laing hiyas ang matag tawo sumala sa iyang pagbuot. Dili ka pwede magbuot kung mauna nga gasa ang gihatag sa Ginoo sa imuha. Samot na ang pastor, samot na ang Bible teacher, dili siya pwede mamugos nga dapat maka-speak in tongues kay ka aron ikaw makabaton sa kaluwasan, or dapat maka-speak in tongues kay ka kay mauna ang proof sa kaluwasan. Mga igsoon, dili ka na mao, dili ka pwede makapugos sa tawo nga ipa-speak in tongues nimo siya. Abi ninyo na usa ka friend nga nagsulti sa kuwa. Nag-speak in tongues daw siya, pero ayang speak in tongues kinopya niya sa ilahang pastor. Kung sa ilahang speak in tongues ilang pastor, mo po iyang ginaawat. Dayon, kung siya lang sa ilahang balay, dili gid siya ka speak in tongues. Kinopilan daw niya. Muna isulti niya sa kuwa. Nag-ingon ko nga, pwede bang akong kanang ipakita sa akong video ang iyahang kanang recorded na mga conversation? Ingon niya nga, ayaw lang pastor kay ilan nila akong tingog. Muna, mga igsoon nga, wala na akong ikuan. Pero ingon niya, naka-speak in tongues siya, pero kinopya lang niya sa ilang nga pastor nga nag-speak in tongues. Wala ko kabalo, basing katapong pastor nga nag-speak in tongues, iharap po itong buhat-buhat sa iya hanga huna-huna ang speak in tongues niya. Well, dili kita maka-judge. Pero, ang truth lang akong isulti sa inyo ha, dili tanan maka-speak in tongues. Dili tanang anak sa Ginoo maka-speak in tongues. Nga naman, ang uban gitagaan niya gift sa healing. Mao na iya healing. Ang isa po gitagaan gift sa pag-speak in tongues. Mao na iya. Sa context niya sa early church niya, ha, sa early church ni, no? Ang uban gitagaan gift sa pagtuo, no? Ang uban gitagaan gift sa kaalam. Pero wala sila speaking in tongues. Ang uban prophesying, pero wala sila speaking in tongues. Pero pareha sila gifted. Lahi-lahi lang, no? Dayon maurang espirituha ang naghatag ni ana. Sa verse 29 og 30 sa 1 Corinthians 11 ay rhetorical question dere nga obvious kay ang answer nga no. Verse 29, are all apostles? Are all prophets? Are all teachers? Are all workers of miracles? Do all have gifts of healing? Do all speak with tongues? Do all interpret? Ari ba? Akong bisayaon, tanan ba apostoles? Tanan ba propeta? Tanan ba magtutudlo? Tanan ba tigbuhat og mga milagro? Tanan ba tigayo? Tanan ba tigsulti og tongues? Tanan ba tig-interpret? O dili tanan. Kay kung tanan ang mag-speak in tongues, unya walay mag-interpret, na unsay pulos niya ni. Kung tanan man magbuhat og miracles, pero walay mag-prophesy, na unsay pulos sa miracles, kung sige lang kag pang-ayo pagkatapos, walay gatudlo sa pulong sa Ginoo. Mauna, ang ambalang espiritu nagbuot nga lahi-lahi nga mga gifts ang ihatag niya sa matag individual. Ha? Mga igsuon, dili nag-inusara nga pruweba ang speaking in tongues sa imong kaluwasan. Abay nyo, daghan mga fake speakers in tongues. Yan, ang kinabuhi di ay dili anak sa Ginoo, kundi anak sa kaaway. Mao kini ang sure nga proof nga ikaw anak sa Ginoo. Mao kini ang sure nga proof nga ikaw sad na ay balaan nga espiritu. Ingon pa sa Ephesians 1:13-14, ang balang espiritu mo ay silyo alang sa adlaw sa iyong pagtubos. Silyo ka na siya, timaan nga ikaw iha na sa Dios. Ug sa verse 14 makita nimo diha nga ang balang espiritu siya ang assurance hangtod nga kita ma-redeem. So pag nana kay balang espiritu, nadyo kay assurance nga ikaw anak na sa Ginoo. Kay siya man ang assurance sa ato ang redemption sa malabot nga panahon. Siyang assurance nga kita makabaton sa inheritance nga gi-prepare sa Ginoo nga ihatag kanato. Ug kung basahon pud nimo ang Galatians 5:22, makita nimo diha nga fruit of the Holy Spirit is love, joy, peace, long-suffering. Basta na kay Holy Spirit sa imong kasing-kasing, ang bunga gayud niya na mao ang love. May gugmaon ka, joy, malipayon ka, peace, long-suffering. This is the true fruit of the Holy Spirit. O kung basahon nimo sa Matthew chapter 17:20, ganingon diya, by their fruits you shall know them. Pinagi sa mga bunga nila, mailhan nimo sila. So, ingon ni Kristo Jesus, mailhan nimo sila kung matarong ba sila o dili, anak ba si Ginoo o dili, sila ba luwas o dili, pinaagi sa ilang mga bunga. Now, kung ikaw dunay bunga nga maayo, good works, kana bunga ka na sa balang espiritu nga naasulod sa imong kasing-kasing. Isa pagigka-proof nga ikaw luwas na, matod pa sa John chapter 10, verses 27, my sheep listen to my voice and I know them and they follow me. Now, kung ikaw karnero sa Ginoo, makadungog ka sa tingog ni Kristo Jesus. Dili man gid-ingon nga na audible voice ba nga, ako si Kristo karon nakisulti kanimo. Oh, dili man gid-ingon anak mga igsoon, kun dili you know nga Ginoo nag
speak kani mo spiritually. Makabalo jud ka anak mga igsuon. Tungod kay nganuman, anak man ka sa Ginoo kay ship man ka sa Ginoo, ha? Nisulod man ang Holy Spirit sa imong kasing-kasing mo nang makahear ka sa voice ni Kristo Jesus. Kung magbasa ka Bible, makabalo ka nga God is speaking to you. Bisag wala gi loudspeaker nga gatingtingog sa imong physical nga dalungan, pero ang imong kasing-kasing kabalo, God is speaking to you through the Spirit. Sa dayang magbasa ka sa Bible, sa dayang maminaw ka sa wali. Ngano man, kay anak naman ka sa Ginoo, kay sheep man ka sa Ginoo. Og dili lang kay naa sila ability to listen to the Word of God, tungod kay naa sila spiritual ears nga makadungog sa spiritual messages sa Ginoo while they are reading and listening to the Word of God. Kundili, they have the desire to hear the Word of God. Naa sila decision to hear the Word of God. Mabito ng tinuod nga mark sa Kristohanon, love nila ang pulong sa Ginoo. Love nila pag mabasa sa Bible, love nila pag naiwali ang pastor about sa words ni Kristo Jesus. Nga naman, buhi man ta, na anak man ta sa Ginoo. Ang anak, ganahan maminaw sa tingog sa iyang amahan. Oh, kita, ganahan ta maminaw sa tingog ni Kristo Jesus. Nga naman, tungod kay mga anak man ta sa Ginoo. My sheep shall hear my voice. Ato gid sa paminawon. Kung anak ka sa Ginoo, dili kay magtulog-tulog ka sa simbahan, magunabuta ka din yung iPad. No, my sheep shall hear my voice. Mo ka na ginigon sa pulong sa Ginoo. Mo ka na proof nga ikaw anak sa Ginoo. Ha? Pero kung dili ka gusto maminaw sa pulong sa Ginoo, wala ka decision to hear the word of Jesus Christ, dili ka anak sa Ginoo. Ingon niya, my sheep shall hear my voice and they follow me. O sa pagid ka proof nga ikaw sheep sa Ginoo, you follow Jesus Christ. Mga igsuon, usa gid kini kadako nga proof nga ikaw anak sa Ginoo. Kung ikaw makaila nga kinasingkasing gayud with love, kung kinsa si Kristo Jesus ug ang amahan sa imong kinabuhi, ikaw naa na eternal life. Ikaw luwas na. John 17 verse 3, and this is eternal life, that they know you, the only true God, and Jesus Christ whom you have sent. Now, mauni ang eternal life or life eternal. Nga sila, ang sheep, muila sa amahan. Nakaila sa amahan kung kinsa ang amahan. Ug nakaila usab sila kang Kristo Jesus kung kinsa siya. Di lang pag-ila nga head knowledge siya, kundi kanang pag-ila ba nga intimate. Susama bito sa pag-ila sa banang ito sa asawa? Di lang kayo susama sa pag-ila sa tao kang Duterte nga. Okay, Duterte nga anak na siya. No, kundi sama sa pag-ila sa banang ngadto sa asawa. Kabalo siya kung kinsa ang asawa, unsa masukoy ang asawa, unsa malipay ang asawa. Ingana nga pag-ila ba, intimate, close kayo, dako kayo nga pag-ila. Now, mauna nga pag-ila, ang proof nga ikaw na nag-eternal life, luwas na anak ng gikas sa Ginoo. Mga pastors, ayaw niyo pugsa ang inyong members nga magka-speak in tongues sila. Kay lahi-lahi man ang part sa lawas ni Kristo Jesus. Diba, gisulti sa Bible nga, we are one body of the Lord Jesus Christ, ug lahi-lahi nga parts, di ba? Ingon pa sa verse 14, yes, the body has many different parts, not just one part. Oh? Example sa body, naay kamot, naay siko, naay liog, naay ulo, naay lawas, naay tiil, dili same parts, no? Dili ka pwede maingon nga tanan tiil, tanan mata, tanan ilong. So dili pwede tanan maka-speak in tongues. Dili pwede tanan maka-prophesy. Lahi-lahi, mao ka na pagbuot sa balang espiritu, dili ka makabali niya na. Verse 11, mauni ang pagbuot sa balang espiritu nga maghatag sa lahi-lahi nga gifts sa matag tao. Oh? Ayaw i-reject ang mga tao nga dili makaspeak in tongues. Ha? Ayaw i-reject nang dili makaspeak in tongues. Verse 15 o 16, if the foot says, because I am not a hand, I am not a part of the body, is it not on the contrary still a part of the body? Ha? Naayon tao nga moingon na lang sila nga kay dili magugong makaspeak in tongues, dili ko part sa body, dili ko luwas. Oh? Tungod kay ako, dili kamot, dili ko part sa body. Na, makaingon bagod ta na. Kay tanan bagod kamot. Oh, verse 16, if the ear says, because I am not an eye, I am not a part of the body, is it not on the contrary, still a part of the body? Kung ang dalunggan, moingon nga, kay dili man ko mata, dili ko apil sa lawas. Dili ba apil gihapon sa lawas? O gani, kinahanglan gani kaayo? Kaya nga lang magtanan mata. Diba? So, dili tanan maka-speak in tongues. Dili tanan maka-speak in tongues. Dili tanan mo speak in tongues.
ang uban teacher, ang uban na sila'y faith, di ba? Mao ka na may zone, mao ka na'y design sa balaan ng Espiritu, dili kita pwede magbuot. Ha? Usa reject na to, nga dili sila makaspeak in tongues. Mga igsoon, ayaw in tongue pagbuot. Ha? Kaya ang gabuot, anak, ang balaang Espiritu. Dili man ikaw may gahatag o speak in tongues, ang balaang Espiritu man. No? Munang uban, magawat-awat na lang taon sila speak in tongues, bisag dili sila ka-speak in tongues. But so bada tapata, aron nga ingnon nga makaspeak in tongues po sila. Verse 28, here are some of the parts God has appointed for the church. First are apostles, second are prophets, third are teachers, then those who do miracles, those who have the gifts of healing, those who can help others, those who have the gifts of leadership, those who speak in unknown languages. O, di ba? Mga iksoon, makita na yung mundiha nga lahi-lahi og mga parts ang body na ay tao nga maka-prophesy, na ay tao nga maka-teach, na ay tao nga maka-speak in tongues, na ay mga tao nga maka-speak in tongues, na ay tao nga sa healing. Sa context ni sa New Testament Church, ha? Dito sa Book of Acts, ha? So, dili tanan. Ingon dahil niya sa verse 29 o 30. Are we all apostles? Are we all apostles? Are we all prophets? Are we all teachers? Do we all have the power to do miracles? Do we all have the gift of healing? Do we all have the ability to speak in tongues? Do we all have the ability to interpret unknown languages? Of course, rhetorical question man kanin. And the bag is not. Dili tanan, oy. Diba? 17 o 18 tanawa, if the whole body were an eye, where would be the hearing be? If the whole body were an ear, where would be the sense of smell be? But now, as the things are really are, God has placed and arranged the parts in the body. Oh, tanan ba mata? Kung tanan mata, unsa man pagdumog? Kung ang tanan po, ba, unsa man pag, di ba, pag-lantaw? Kung tanan, oh, ingon dire, kung tanan dalungan, unsa man pag-same hold? Kung ang tanan mata, unsa man pagdumog? No? Busa ang Ginoo, mga igsoon, sa isa kalawas, gilailahi kininiya. So, naitigtudlo sa mga makaspeak in tongues. Naitigtudlo sa mga tao nga na ay healing. So, ang healing, maminaw. Pero, panahon sa pag-healing, o sila na po ang ilan na pong part ang mag-heal. So, lailahi ba? Sama sa labas sa tao. Ang trabaho sa kamot, tigunit. Ang trabaho sa tuil, tigbaklay. Ang trabaho sa mata, tiglantaw. Ang trabaho sa dili pareha og uses, pero appeal sa isa kalawas. So, ayaw ninyo i-reject, mga igsoon, kanang mga dili ka-speak in tongues. Ha? Luwas gihapon na sila tungod kinagtuo silang dawat ng Kristo Jesus.